nga ang mga nangulo sa simbahan magtudlo sa katawhan sa Dios sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios tungod sa gugma inay sa kahadlok magampo kita sa Ginoo. Namong pagampo. Nga magmatinud-anon kita sa sugo sa paghigugma sa Dios o sa atong isig katao magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga mong pagampo. Nga sila nga nagpuyo diha sa kangit-ngit sa sala makakaplag og kadasig o kaisog sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga mong mga pagampo. Dili gayud nato pasagdan ang mga masakiton, ang mga idaran, ang mga nagmingaw og sila nga nagantos nagkalain-lain mga balatian magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga mong mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar og sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga mong pagampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag na sa pahulayng dayon magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga mong pagampo. Langit ng amahan, dawata kini nga among mga pag-ampo, nga among gihalad diha sa pagtuo. Kini og ang tanan namong mga pag-ampo, among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maningkod.